Giyo'y mangita kanatong mga tao nga mawala. Pag makasala kita, munay ingon niya nga murag nilihis sa lain nga dalan. Unya ang tao, pag makasala, magtago. Yan, mamagid na ang tendency, magtago. Unya ang Ginoo mangita kaniya. Nanasa man magtago, aron lisod pangitaon sa magudaan ng duwa sa mga bata tago-tago. Okay? Kitang mga hamtong sa mga bata dula ra sa ato murag dili man tanan, it is a way of life. Ganon. Sa una nga pagbasa sa Exodus, mao palay pagkalingkawas sa mga tao, gipalingkawas sa Dios. Can you imagine? Powerful ang Ehipto. Siya ang imperial nga power adto nga higayon. Unya kanyo imagine nga palako niya ang iyang mga ulipon. Unya sila, dili sila madato, dili sila makusgan kung wala ang mga ulipon. So dili gyud natugutan, and yet na ay nahitabo. Pero pag-abot og pipila lamang ka adlaw, bulan, si Moises gitawag ngadto sa bukid sa Sinai. Gamay lang nga absence ni Moises. Ang mga tao, ug naamay nangulo nila, nagsugod na dayon sila og pangitag paagi. Mutong ang mga leader naghimo og baka, golden calf, nga maoy symbol, ug miingon siya dilang symbol, this is our God. Kini siya ang nagluwas nato. Dili lang simbol na timaan. No. Kini siya. Now, kasagaran giingon nato nga ang tanang plano maayo o dautan magsumikad man gyud na sa kasing-kasing nato. Ang atong mga tuyo, mga tinguha, mga tumong sa kinabuhi, it starts with our heart. Na kay ang atong kasing-kasing malimbungon man lagi. Unya, ang tao ra ba, pwede siyang magtakuban, magpakaaron ingnon. Dili ni mo masabtan, kadto di ay mangingilad ng dako. Kay lagi nagsugod sa kasing-kasing. Nga sa ato pa kung dili nimo susihon, naapoy mga tao nga dili mo susi sa ilang kasing-kasing. Kay lagi sa kasing-kasing god, didto man nimo makita masuta nga ang imong gibuhat dili tinuod ug dili maayo. Pag dili ka mobalik sa imong kasing-kasing, pagtan-aw, pagsusi kung ang imo bang tinguha, ang imo bang pangandoy, mga tumong sa kinabuhi, maayo bag dili. Pag dili ka mo balik, magkasakit mo nang giingon sa Ebanghelyo, sclerocardia, the hardening of the heart. Ug kana nga tao, therefore, mawa gyud siya. Pero sa ikaduha nga pagbasa, sa unang sulat ni San Pablo kang Timoteo, ang example nato itong si San Pablo. Si San Pablo, tinud-anay gyud ang iya. He was sincere. Unya nga ngano, nag-ingon man gud ang ilang pagtuo, kanang gitawag na to Judaism, ang una sa ato. Nga kini mo lihis na gani nga nay mo angkon nga Dios, rebelde gyud na patyon, mao na ang rason nganong gipatay si Kristo. Kay kuno si Kristo ni angkon nga siya Dios, nagpaka Dios. Now, sincero siya. Mutong iyang niadto siya sa Damasco, sakop sa Syria. Unya gipandagok dahi ngano naa man siya nga warrant of arrest adtong mga nisunod kang Kristo. Unya pandakpon niya pamirisohon. O para sa iya, okay yun. Okay. And yet, eksakto ba? Haom ba? Was he correct? He might be sincere, but the question is, are you correct? Tama ba?
Mutong usa ka adlaw niya na nakigtagbo si Kristo. Ug niingon si Kristo, Saulo, nganong imo man kong gilutos? Why are you persecuting me? Unya hinahinay, nangutanan siya, kinsa man di ka? Unya niingon nato nga, pag ang tao di ay mususi, unya na ay mo magpasabot, mo explain. Kay all the while lagi, ang tao posible nga sincero, nga tinuod ang iya, ang gusto niya mo ay tinuod. Pero dili di ay sakto. Sumuingon dayon ta nga, ang mga tuyo og tumong magsugod sa kasing-kasing. Pero sa kasing-kasing pod, kung mubalik ka sa imong kasing-kasing, makita pod nimo nga naay mutabang nimo. Kanang gitawag na tog konsyensya. Conscience is a function of the reason. It is a sense of what is good and what is bad. Sa di pa ka mo buhat, importante nga buhat, mo yun siya, ayaw. Nga biyaan nimong imong asawa o pamilya, kay naibog ka aning bagong binuhat. Mo warning siya, no. And yet, pwedeng ang tao magpadayon. Kaya nga naman, we are free. Kung buhaton niya, nga tumanon gid niya ang iyang gusto sa may bation niya, kaulaw, kahadlok. Kanang giingon nato, the guilty flayeth, even no one pursue it. Ang nakasala mudagan, magtago, bisag walay nagagukod. Kay ngano, sudyaan ka sa imong tanla. So naa ang Ginoo to remind us, stop it, come on, stop it. And yet, kita magyud ang mag-decide. So niingon ta nga, naapod sa imong kasing-kasing. Now, dirita sa Ebanghelyo, ang gibasa nga Ebanghelyo katurang duha ka parable, no? Unya katong nawa nga karnero, unya nawa nga sensilyo, isa kadako. Wa na nato basaha tong parable of the prodigal son, kay medyo taas na siya. So nawala unya pangitaon. Sa giingon na nako, ang pagpangita sa Dios kanato, katong giingon nato, function of the reason, ang imong conscience. He reminds you, no. Unya, kung buhaton nimo, mamati ka sa imong konsensya, ang bation nimo, lahi. Ang bation sa makasala, kaulaw, kahadlok, samok ang iyang hunahuna. Samtang ang tao nga mutuman sa iyang konsensya, malinawon, malipayon. Bisag dili siya kwartahan, malinawon, malipayon. Unya magpabilin siya nga matinud-anon. Unsaon man, so number one, giingon day nato, kinahanglan kaamguhan. Naay ubang mga tao nga pag makasala, muingon lagi nga, kini kunong kanto ba ni? Humok. Uso naman na ron. Kisay gaingon ni mo, di na usok, kinaraan na. O testing kanang magbangag kag ima, o sige, testing gibunal niyang iyang odire, gipakog. O di ni Botoy, kay niingon ta, the truth reigns, reality reigns, maghari gyud ang kamatuoran. Botoy. Ut pasabot, makaamgo ka. Makasabot ka, gahi di ay abi na ko tughumok, abikog. O daghan may nangamatay ang abikog. But that's part of realization. Pag makarealize na ka, makaamgo na ka, ikaduha, magbasol. Siyempre, we should not use that excuse sapagkat kami ay tao lamang. Precisely nga But we should not use that as an excuse. No. Kay gibuhat man ni Satanan. O naabay laki nga wa mag-ingon ana. Naaba? Ambot ang imo na sigurong bana. Tungod kay gibuhat Satanan, therefore, pareho ba ng sipon? Tanaman tawag sipon. Pero the question, is it normal? No. It's a disease. It remains just that, disease. Ayan. Dili porke kay gihimo Satanan, it becomes normal. No. Naay giingon nato nga standard. Naay Dios. So,
Kung magbasol ko, nagbasol na ko. Pero dili pa igo ang pagbasol, kinahanglan mo talikod ko, mutong gikanta sa salmo, mutindog ko, ug muuli ko sa akong amahan. I must stand up and go back to my Father. So pag mahuman og basol, adi na lagi day, pasaylo ako day, di nagyog kumuutra, kasaan na lang yun, 1 times lang. Nakasa. Pero mauro mang gihapon, dili mo biya sa iyang barkada, ang iyang barkada mo may magdala niya nga sa inom-inom, mag-istorya-istorya, unya mahagit, o di nakasa na pod. Pag may ta magbasol, complete bang, about face. Turn around and start moving to God, to what is good. So kanagi ingon nato nga magbasol, unya mo tindog, unya magpadayon paglakaw. So niingon ta nga ang Ginoo di man mon pagpugos. Ug nasayod ta unsay consequence sa buhaton nimo. Pag buhaton nimo, naa kay buhaton, remember nga naay consequence. Whether you like it or not. Kung ipakog lagi nimo, putoy gyud. So kung nahibaw ka nakat-o na ka, magbasol, unya completely nga magbago. So manghinaot nga sa kinabuhi nato, kay usahay manggod, ito kitang mga tao, magsugod tag maayo. Ganina, nagisgot tong ako mga kaubanan sa, nag-Bible sharing me, nagmarites man sila. Unya ka ng sikuan, grabe kasikat anak nga kasal, hilak-hilak pa. Unya buwag di ay. Pag magkasal na gani, ayaw gid mo hilak-hilak. Kaya nga no, magbuwag ko no. Can you imagine? Siyempre magsugod ka, lindot mangyod. Tunga-tunga. After 5 years, after 10 years, would you still love me if I would be 69? Nang kanta sa Beatles. Would you still love me if I would be 69? So marag-ing na to, tunga-tunga. Og siyempre, sa tumoy. Usahay kasagaran na to, magsugod tag maayo, tunga-tunga patay na. Katapusan na, samot na. Tungod ni ini giingon na to nga, bantayan na to. Kay dili tinuod ng giingon nila nga, you are the master of your soul, you are the captain of your spirit. No, you are not. Precisely, may ikay tag-iya, na amang mangita. Pangitaon magyud ta, kay ngano mahinungdanon magyud ta. So aron atong giingon nato nga hinahinay nato nga masabtan, mauni ang ato nga paningkamutan, hinaot paunta. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Manindo kita atong baguhon ang atong panumpa sa atong pagbunyag.